mga apo ko, akong mga anak. Bisan kani atong batan-on pa ko, hangtod nga natiguang nga sama karon. Nabatasan na nako ang paghimo og parol. Nga naman la, kinsa may nagtudlo nimo paghimo og parol? Ganahan lang gyud ko. Nakatun ko pinaagi lang sa akong kaugalingon. Matag singabot sa Pasko, maghimo ko og parol nga akong ibutang sa ibabaw sa Christmas tree. Pagpanindot sa Christmas tree kaniadto, tungod sa parol nga akong hinaguan.
makaya punta sa akong lawas karon, padayunan ko gyud unta ang tradisyon mao ang paghimog parol aron mabutang sa ibabaw ni anang Christmas tree. Magpasko na! La, ginahan ka sa parol? Lipay ka la? Daghang salamat mga apo. Ay, dako kaayo akong kalipay nga inyo natagaan og kinabuhi ang Christmas tree. Pinaagi sa paghimo og bituon nga parol nga gibutang sa ibabaw ni ini. Ay, kaya ang bituon mo ang nagkiya sa tulo ka hari paingon sa bilen. Di natawo ang atong batang balaan. Ug sa karon nga panahon, ang bituon nga parol mao ang kahayag nga naghatag og paglaom, kalinaw, kalipay, gugma ug kahiusa sa pamilya. Ug kani mudan-ag sa atong katilingban, sa nasod ug sa tibuok kalibutan.